Okay, ninigabahin na tumagaw ba si Mayor Chacha Obut Estaño labot sa naitabo nga pagbaha no dadtong Domingo. May awas ang tubig baha no sa duha ka mga suba diya sa lungsod sa Tudela. Mayor, may adlaw kanimo. Maayong adlaw man o sa imong mga soaking viewers at the same time no nagpaminaw ng imong program sa DXDD. Oh. Mayor, kalit kayong pagsakag sa tubig baha gahapon no and kumusta naman? Wa bay mga napiktahan nga mga balay nga sa maong pagbaha nga mi apaw no ang maong mga suba. Yes, magpasalamat ta sa Ginoo kay maski dako-dako siya nga baha pero walay nabalita no nga naay namakwit na naay mga na-displace nga mga balay or mga residente kay ah, kalit siya nga may dako ang tubig pero nagka dali ra po kay siya nga ning subside no ang mao nga tubig. So by the way ang atong mga suba kagahapon nga mga areas nga naapektahan diri sa especially barangay Sibak no kanang si Sibak Bridge medyo nilapaw gid siya diri sa dalan didto sa Tigdok Tigdok na suba. kusog didto pod sa spillway medyo dito na dilatar ang atong mga Biyahedor. biyahedor no kay dili kalabang dito sa spillway diri po sa Tagiman nagba siya pero kuan gyud wala ubos ra siya nga level unlike sa Sibak ug sa Tigdok. Pero mao to ning subside ra dayon sa wala madugay ug wala ra kayo wala taga nabalaka kayo kagahapon although ang atong opisina sa ato ang MDRR atong dream nga office nagmonitor sila. Yeah. O sa bato, Mayora, kusog ang ulan sa kabukiran. Unang balita kato kusog la ulano na portion dapit sa mga area Buena Vista, na portion sa Namot. Kusog pero later na ay naka-video nga naaday gay Alimpulos prior to katong uban no sa pagbunda katong kusog ulan nagi Alimpulos kay ako daan nagmonitor ko nakakita ko sa mga post ko imposible kay nani ang dagway sa suba no magbaha nga grabe ang tsokolate kayo na jay gataban gid siya og yuta niya kasagaran ina na nagi na siya buhawi. So dito na sayo kay namay nagpost nga naay na capture nga mura siya og water spout no diha gid nga portion mga diha nga mga lugar barangay Buena Vista diri portion dapit sa Duanggikan so og sa mga area di at Tigdok dito nga mga ibabaw nga mga barangay no so mao gito buhawi siya. Okay. Nasayod ta, no? Kay panahon na po sa ulan-ulan Mayora, panahon na Disyembre, basta bare months gani, ulan-ulan gani diri sa tuwa. O sa kumusta man sa mga pagpangandam ninyo, no? Labi na nga kining Tudela, bahaunon gyud, no? Yes. Matag Disyembre mo ni sinati nato nga mga pagbaha. Actually man no kanang before ko ni anhi dinhi kaya ato aman ron nga this is our first day sa to ang updating sa to ang dream plan no municipal DRRM plan na uban sa tong engineering team ni Engineer Cadabero may bisita mi dito sa river banks dito sa Tigdok o sa to apod portion downstream diri sa Sibak na po nga river. Kaya atong gitan-aw ang ngano ng mga eryahan no diha gyud kasagaran. Kay kumubaha Muawas. musulod na ba sa No, sentro ba? mabahaan ang mga area so dito sa ang utlanan gyud no kung mo awas. Apil na ni nga maapektahan ang ato ang diha nga portion maawas ang tubig sa suba diha sa bago na tong ongoing construction sa Amurap no. Og dinhin na nga portion pod sa Tigdok nga spillway so diha nato nakita no while init kaayo ang issue sa flood control dito sa Luzon but that won't erase the fact nga kinahanglan gyud ta og flood control project so may mga areas pa and I believe the same nga situation susama nato diri sa Tudela nga bahaunon and even other parts sa to silingan nga area sa nga mga lungsod
Kinahanglan tag flood control kay mao ni ato naunaon nga maski gamay nga ulan no maawas man mo baha maawas gid mo overflow gid ang atong mga kasubaan. So siguro epekto na gini siya sa climate change. So we inspected the area para mahangyo mini governor no sa to congressman nga continue gyapon ang ato ang mga plano for the flood control or flood mitigation projects aning atong mga river banks no especially nga mo cross ra ba ni siya og mapiktahan ni mga nearby nga mga rice fields no and then atong mga importante kayo nga mga pasilidad no dinhi sa ato ang probinsya and of course kanang atong mga lumulumpyo sa mga low-lying nga barangays kanunay gini sila mura og ang ilang kana bang ka-experience no every time magbaha atong sentimento kanunay lang gyud so actually we feel for them pero hindi siya ma one time but kuan gyud kini that's why kani atong DRM plan it's updating but ever since before di magyud kana magyud atong pinaka gina-target no kaning mitigate no o kaning problema sa baha. So balik sa imong sa may pagpangandam. Mga pagpangandam ninyo kabahin na no. Nauhagon ginata sanglit dili gid madali-dali ato ang flood control project. So it's still balik ta sa mga kaning preparation nga kung moabot ng baha no magyapon na orient man nato atong mga tawo pero dili gid sila nga lenient no nga siguro masig kapuyan na mas panawagan na mo every time gid kusog natay tanaw nato ang mga signs palibot nga nay mo maabot kusog ulan please prepare yourself na sa pagkakaron kato sa ta mamakwit sa ta ato sa mga higher ground areas maminaw sa mga authorities so dinha sa gid ato ang walay mga casualties although ang inyong kahago na gihapon no pag uli ninyo nay siguro ni mga hinlo gyapon mo sa inyong mga balay which is that's why our direction now is hinihinay katong mga bahaunon jud nga mga areas amo ang gilantaw ko ano gyud nami mga ningkamot mi housing projects for the flood prone nga mga residential areas or katong no built zones di na ginamo pa papuyan and then hopefully makaproyekto kita og housing para sa mga bahaunon nga mga residents at the same time wala gina flood control the flood control project will really kanang help no mitigate this nga ading mga pagbaha no diri sa atong mga lulay nga mga areas at the same time of course let's be proactive sa ato ang climate change so dapat na pay programa about ana kay di ra gid mapugnan na dili na mapugnan I mean sa pagpuhon kompleto atong flood control project pero mubaha gid siya ang atong sea level is atong nakita ang volume sa tubig no nagkatako nga mahagbong atong makumpara gyud sa mga nangagi nga mga panahon susugod 2022 especially kanong kung mabuhang atong Paka River pero maski ug wala na nahitabo atong makita nga grabe ang volume sa tubig nga gikan lang sa ulan and there's also kaning mga naamantay mga development pod no bagong dalan abray no na mga bagong mga building na tukod which is siguro nakabara sa suppose na anad ang tubig unta diha nga area agianan so na divert ta pod ang tubig so usap na sa ato ang tanawon basi man hinungdan nga nagbahata pero I believe ko gani kanang climate change so mao lagi na nga we still need the flood control and hopefully the national government will not stop funding the flood control projects
kuan lang kanang saktong pamaagi lang i-determine kinsa jud to nang inanglan. So, And lagi study no. ang Tudela, ma'am, na ba yung mga flood control nga nakatabang yun og maayo Yes. sa katawan? Mao ni akong kuan bitaw, gi pa malandungan kadi matawa. We are very fortunate here nga sa Misamis Occidental ato mga flood control projects no. Sa akong na witness kanira gyud Tudela og Clarin kay mao gyud ni among sister. Mao gyud among sister municipality nga every time magba kami yung no kami nga Kamo mag-inunungay. ganun dungan. Dungan So gid dako siya. kay katabang imo lang na tan-awon kading sa Tagima medyo na kuan siya. Although wala nagyapon mawas gyapon no kay kung kusog na jud kayo. Pero kita niyo kagahapon wala gyud diri nga area wala kayo problema. Last 2022 Kini sila mo grabe, di ba? kita na to nga daghan nakuha niya ba catchment kuan man siya no area sa mga tubig. So kita na to unsa ang impact sa flood control which is nakatabang gyud mao gyud ako na obserbahan. Except nga kanag yung kusog nga kayo ang ulan. Another problem lang gid sa siguro sa drainage na barahan mao nang diri sa portion sa Tagima sa Pitron mag-overflow. Kana yung case nga katong na inaabri gamay sa Paka mao mo gina ang mga sitwasyon nga diri nga area malunupan no. Dito po sa Barangay Tigdok nindot ang flood control pero mo lagi na kulang pa ta. We still need more additional flood control kanag yung pikas-pikas pero nakita na to mayo ang atong no mga so far ato flood control projects. Wala may na balita nga na ibitang nadaot no. Pulido ba ang iyang kuan? Pulido man ang quality except katong mga daan na gyud kayo no. And then kana lang. Well, ato nang no nakita na to nga maayo. Kulangan pa gyud. So kulang pa ang atong mga taas man kaya atong mga riverbank. No? Taas kayo. And then napayuba paliko-liko inana ba. So di lang nato mga nakita. We also need irrigation canals sa itong pagsuroy-suroy no. Kaning mga areas sa kaganyan nakita Tigdok na may basakan dito. Then kaning sa barangay Sibak, no, kaning protection dike at the same time irrigation canal. Protektahan ato mga irrigation canal at the same time ang river banks. And then diri pod nga portion sa Tagima gyapon no, na portion diha sa Tagima. And then continuation din sa barangay kani gyapon Tagima River pero diri na ubos the downstreams na sa sentro na po. Kaya usay na mahitabos ang atong flood control nang usa lang kaaping ba. So kung usa kaaping di ba scar ganiya ng atbang. So dito na pud na erode no ang yuta. So may gid pad atbang no. But ato lang let's leave that to the expert no. So siguro the DPWH, kung kanal the NEA, and then of course with the coordination sa local government unit nga kanunay kita gyud nato ang kanang mga sitwasyon no. So mao na siya man no nga atong kadlukan hindi ra man mo sipiat pag abot og basta Burmans kakusogin din man itong pangandaman. So kalapkit ba sa contingency plan ninyo no? Labi na panahon og nay magamit na labi na sa mga tao no in case of panalitan na gyud maapektahan sa baha. Yeah. Kay always dyan na sa ato CP, sa ato ang dream plan. Kanunay yun na siya. Luckily, naamata sa atong RA 10121. Ang pundog yun, kanang 30%. Di man na siya mahilabtan. Kung mahilabtan na sa panahon nga na ay kanang kalamidad. So para anagin ng mga aktuha, para ng mga panghitabua. No, so mao na nga ato proactive ato nga that's why pasalamat ta previous administration or some hinahinay gagama og evacuation center although we need more funds para makompleto kay gamay-gamay ra gid to no. And then wala pa nahuman kay we still need those facilities
no sa matag ay gayunani. So but hinaot wala na ikuan katong pare sa 2022 nga mudagan siya og no pila ka semana ato pila ka adlaw ato mga evacuees nga didto magtambay. So karon ato experience nga kung mata sa may pagtas tubig ug may pagbakwit makauli man dayon sila og pagkaugma no. But ang like 2022 nga murag dugay-dugayan jud to siya. Kay ang balik-balik man ang panahon. Pero expect man nagya siya. Ma'am, kani ba mga suba do di na ba dala og kana bang mga river banks, mga tamnan og like kini mga balite Pwede ban bansa na siya ang kuan. That's For part of the sustainability, di ba? sustainable flood kuan mitigation program no na dili lang siguro sa flood control kay di man malukop nimo tanan. Imagine ang stretch of the whole river banks di from mo bridge makuha, from Bukid Bukid pa doon sa- pababa. So kana that will really help. That's also part of our kining sa climate change no adaptation nga plan pagpananom og balite no o kawayan sa tong mga river banks, and of course katang we will take care of the mother nature. So while it may seem nga murag late na pero buhat talaga po nato basin day save pa pero ang what I was mentioning nga katong flood control projects diri na to sa mga low-lying mga areas. So nga kinahanglan yun maadyo na siya immediate also kay pwede man nga hinahinay gapon siguro mga dool-dool nga area do katabang pagprotektar ang kawayan no o kining mga baliti. Nice. Okay. Mayor, salamat gayo sa gayon nakaubang kanamo siguro ang imong pagdasig na lang sa mga katawan no labi na nga we mentioned kaniha nga nagay panahon nga kanang ang authority mingo manawagan nga kinahanglan nga panahon mo hapak ang kalamidad no. Yes, thank you Manny. So thank you man nung yes mao na atong mga kaigsuonan sa lungsod sa Tudela, especially sa mga bahaunon nga areas no diri sa sentro na po. No, we feel your inconvenience, your anxiety, your pain kay balik-balik ra gyud. Well, actually ngita gyud pamaagi no, ma-mitigate na siya. So, but sa panahon gani no, from today and the next days no to come up to the December even beyond. Gyapon igmat lang gyapon ta. Importante man ma-save atong kinabuhi kay ang mga property pwede ra man na ma-acquire og balik pero ang kinabuhi kinang mo na safety first yun atong mga pamilya hikling sa lang o abtik ra. And then basta we are trying very hard the LGU with the help of the governor or governor and Waminal the congressman Ando matagaan og kasulbaran no ang atong problema sa pagbaha no even the small kaning mga drainage problems nato. We are also direction to come up with a good master plan drainage for the drainage. So but for now gamay lang pero kabalo ko na kuan na mo kaning kabalo na mo sa buhato no sa panahon nga kuan diha sa atong tigdok nga especially diha sa Lawis sige ta balik-balik man sa tigdok we are looking for kaning lote no lote nga lugar for housing para sa mga nabahaan. And then we are praying for a positive development towards that undertaking. And hopefully pohon mga kapamalhin na gid mo aron dili na ta sige rescue no tawag diri bakwit. So ana lang mga yes katabang kay mura o kuan na pod kanang we put everyone's life on line no every time nga naibaha kay rescue ni puting sulugas
tubig. So ang mamiligro dili lang kamo pati ato ang mga rescuer. So balik-balik ba? So let's be proactive and to find proactive solutions to these problems. Okay. So unsa nga mga agencies ang kauban niyo ron sa updating sa inyong contingency plan? Yeah, we have the members of the MDRRM Council. We also have our stakeholders ng mga community organizations, I mean CSOs, we have also partner NGOs, our national agencies, and the local department heads of LGU Tudela. So, nasa akong likod. Yeah, makita nila. Atong speaker si Sir Gain po no, from the PDRRMO province. No? So, mo na siya man pamputa ato ikon nga. Pila ka days ni? Kuan niyo? It's a 5-day. 5 days? Updating activities. So taas magyud first day karon. Yeah, first day. Okay. Tudela kauban, Mayor, thank you ha. Salamat kayo sa Sige bisan man, sa kabisi. salamat po Dan. Thank you man. At tudela kauban si Mayor Chacha Obut Estaño, ang atong mayor di sa lungsod sa Tudela, labos sa paghatag natong update labi na sa nahitabo nga pagbaba diri sa mga lungsod. Okay, thank you man. Thank you man.